Hello mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta kamong tanan ug karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magpaambit mga higala ug igsuon, ako dayong ipangumusta ang tanang mga mag-uuma, tanang mga mangingisda, ang tanang mga drivers ug ang tanang mga construction workers ug ang tanang mga OFWs. So mga higala igsuon, kumusta usab? So karon mga higala igsuon, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Diri nato mabasa ang ato karon ipaambit sa Genesis 3 bersikulo 1 hangtod sa 3. Akong pagabasahon og sunda sa inyo nga mga salabutan. Genesis 3 1 hangtod sa 3. Nagaingon sa 1. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babae, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Naingon sa 2, mitubag ang babae, magkakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Sa 3, gawa sa kahoy nga naa sa taliwala niini, gidid-an kami sa Dios sa pagkaon og bisan kani sa paghikap niya ng kahoya. Kung supako na mo kini, mamatay kami. Mo kanang ato karon ipaambit mga higala ug mga kaigsuonan. So kani ato karon ipaambit mga higala ug igsuon, sa sinugdanan kini sa sala. Ngano ba ang tao nga nakasala, no? So kaning librong Genesis mo ni ang sinugdanan sa kabuhatan, no? Nga sa pagbuhat sa atong Ginoong Dios, no? Sa pagbuhat niya sa dili makita, sa pagbuhat niya sa makita, no? So ang Dios maayo siya sa pulong ug maayo usab siya sa binuhatan. So mahingalagsoon, kani karon nato nga ipaambit, mao kini ang punuan sa sala. So unsa madyud ang hinungdan ngano ang tao nakasala sa atubangan sa Dios? So nagaingon diri sa 1, sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan, no? So, sa tanan nga gibuhat sa Ginoong Dios nga mga mananap, nakita sa Dios nga ang labig yod nga dautan sa tanang mananap mao ang bitin, no? Mao ang limbungan o pinakadautan, no? So, ug ato jud nga sabton kani siya gibutang kini siya og bitin. So nakita sa Ginoong Dios sa tanan niya nga mananap, nga gibuhat, ang tanan jud nga pinakalimbungan mao jud ang bitin, no? So ang bitin ang pinakalimbungan. So no, gipangutana sa bitin ang babae, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? So giingnan siya sa bitin, no? Nga gidid-an ba di ay kamo sa Dios sa pagkaon sa bunga sa kahoy, no? So ginatintal o ginasulayan, no? Ginasulayan niya ang babae. So mga higalagsoon, kaning giingon diri nga bitin, no? Nagpresentar ni Satanas. Sa diha sa gipadayag, siya na ang dragon diha, no? Si Satanas is usa ni siya ka kaniadto kaning right hand o anghel ni siya sa atong Ginoong Dios. So right hand siya, uban-uban siya sa Ginoong Dios bisag asa, no? So himo siya og kaning pinun-an siya sa Ginoong Dios, no? So, kani siya, kaning bitin, nga mao si Satanas, nakikuan siya kaning, tali ni siya. Daghan ni siyang mga tali na hibalaan. Kamay ni siya mukanta, tanan ng mga tali, kahibalaw siya. Talentado ni siya eh. So, nakita sa bitin, ni Satanas, nga, mahimo daw makahimo usab siya sa gihimo sa Dios. So mo to siyang nagpagarbo, nagpataas, no? Nga gusto pud siya nga motupong sa Dios.
So mga higalaigsoon is butol kaayo si Satanas. Wala siya kay balo nga gibuhat ra siya sa Dios, no? So ang iya nga gipanghunahuna nga matupngan niya ang Ginoong Dios. Unsaon niya pagtupong mga higalaigsoon? Unsaon niya pagtupong nga gibuhat ra siya? Mo gani mga higalaigsoon nga kita dili ta pwede nga sa mga binuhat ba? Mao diha ta noon mo yatagan og priority, mao na no yatong giuna ang gibuhat sa Dios, dili na pwede higalaigsoon. Diha na ang mga paglinla na ni Satanas. Nga gusto ni Satanas nga dili ta magsimba sa Dios. Di ba? So kani siya is giuna niya nga ginasulayan ang babae. So nakita siguro niya nga ayahang sulayan ni ang babae basi wala siya kahibalo, basi wala gistoryahan ni Sabana. So nakahibalo siya kay right hand siya una nakahibalo siya. So meaning ang lalaki nakahibalo to kay gistoryahan mo sa Ginoong Dios. So ang iyang asawa mo iyang ginasulayan pagayo, iyang ginatistingan pagayo, no? Iyang ginatintal pagayo. So may utok pud si Satanas. Ang iyang nga tistingan katong mga mahuyang, katong maluya, o katong abi niya walay kahibalo, abi niya wala ka na siya nahibalan. So kay ang babae siguro ang hunahuna ni Satanas, ang bitin wala ni ginistoryahan sa lalaki, matintal ko ni. So diri sa dos gigon mitubag ang babae, no? Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy nga naa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon. So sakto ang tubag sa babae. So siguro si ang bitin ni adto nakauna-una nga ginaistoryahan ni siyang bana. Kay nakahibalo man nga dili pagkaon ng kahoya. So ang una-una ni Satanas o ang bitin, dili nako ni siya matintal kay nakahibalo man di ay siya, di ba? So mao ginagi panghuna-una ni Satanas or sa bitin nga di nako ni siya matintal kay sakto man ang ginatubag sa babae, di ba no? Gawa sa kahoy nga naa sa taliwala ni gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. So mahigalaigsoon diri nato kuan nga nasayop ang babae sa pagtubag, no? Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon, sakto. Apan ginadugangan sa babae, wala nag-ingon ang babae nga bisan sa paghikap anang kahoya. Ginaistoryahan sila sa Ginoong Dios nga dili jud magkaon ana nga kahoy, kana nga bunga nga kahoy, kay kun kaon kamo mapatay gayud kamo, di ba? So diri ang sinugdanan nga nasayop ang pagtubag sa babae, no, di ba? No. Bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. So diri na pud na naninuod si Satanas. Nakaingon ang si Satanas mga maong bitin nga ay kani matintal kini nako siya. Kay iya man ginadugangan, no? Ginadugangan niya ang pulong sa Dios. So yung hinahuna nga bakuron ko ni sa pagtintal. Matintal gini nako. Di ba? So diri padaan is ang babae sayop na. Nasayop na siya diri. So sala na. Di ba no? Kung supako na mo kini mamatay kami. So kung supako nila mamatay kami sa kinatapusan sakto ang ginatubag sa babae. Pero kung ato adyod nga yuhon og panghuna-una mahigalaigsoon, ako ang usubon og basa sa dosa, no? Mitubag ang babae. So ang babae mitubag na makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, di ba? Sa 3, gawa sa kahoy nga naa sa taliwala nini gidid-an kami sa Dios sa pagkaon, sakto. Apan naay gidugang sa babae, mao kini ang gidugang sa babae. Og bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. So wala nag-istorya ang Ginoong Dios nga bisan sa paghikap anang kahoya. Ang ginaistorya sa Ginoong Dios nga ayaw kamo pagkaon ni anang bunga ng kahoya. Kay kun mo kaon kamo mapatay kamo, di ba?
So ang gipasabot niya dili patay nga materials nga kanang atong lawas mapatay ba. Mo mahimulag ta sa Dios. Di ba? Mapatay ang atong balaang espiritu nga naa sa Dios. Di ba? So patay na. Kung makaon nila kato, so mapatay ang ilang espirituhan nun nga panggawi. Di ba? So ni kuan na kaning patay na o ni distansya na sila sa Dios. Di ba mga galagson? So mao ni siya ato ang sabton ba, no? Sa ato ang hinahinayon o toki ang pulong sa Biblia. No. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon sakto. Apan gidugang sa babae no ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Diba? So diya na is nasayop na ang babae, so sala na. Kung supako na mo kini mamatay kami. So kung supako nila mamatay kami. So sa diri pa sa sugod-sugod is sala na, nasipyat na ang babae diya higayuna. So mga higalagsoon, kinahanglan kita mga higalagsoon, mao gini ato ang magbasar kita sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Tungod kay kung kita gani dili ta magbasa, magsigir tag paminaw sa atong pastor nya dili ta tigbasa sa Biblia, wala ta kay balo nga ginalinlan na ta, di ba? Wala ta kay balo nga dili na di ay wala na di ay na sakto ang pagtulunan ba. Mo na kinahanglan nga magbasa ta kay adunay dugangan sa pulong sa Ginoo ukwaan diha sa gipadayag. Dili gayud pwede kuhaan dugangan ang pulong sa Dios, di ba? Mabasa sab nato di sa Deuteronomio nga dili gyud pwede nga kuhaan ni dugangan. Ug unsa nasulat sa pulong mao gayud na ang atong subayon, di ba? Dili nato dugang-dugangan ang pulong sa Dios. Unsay nasulat diha ningon si Ginoong Hesus. Atong Ginoo nagingon nga paghigugmaay kamo. So maghinagugmaay ta, di ba? So maghinang panay ta, magistoryahay ta sa usag-usa nga naatay kana pakigdait. Mo siya paghigugma. Mingon si Ginoong Hesus nga higugmaan yung kaaway. So maghigugma bisan atong kaaway atong higugmaon dili bisan naghanap kayo mga tamay nato gidaot ta gidown ta atong balusan sa minaayo, di ba? Kay samtang nga si gabuhat ta si Minayo siya maulawan. Mukayon siya nga nganong sige kog daot den tawana, sige kog kuan niya gabuhat man gyapon siya matarong. So mao na siya atong ginabalos. Di ba nga mo na siya nga higugmaon nato ang kaaway. Apan mahigalagson timan inyo kini. Higugmaon nato atong kaaway. Apan ang mga buhat sa atong kaaway nga mga dili mayo, mga daotan nga mga buhat is atong kontrahon. Mo na siya mahigalagson. Mo na nga kinahanglan nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo aron nga masabtan nato para makaibalo ta sa pirmero pa nato mahigalagson sa pagbasa nato sa pulong sa Dios. Mga liyata magampo ta aron nga makasabot ta para nga ang Dios magapamuhat sa atong kinabuhi. Dili kita ni ingon nga kita mo'y makasabot ani kundi ang Dios maoy nang lihok sa tua. So ang balang espiritu maunay mo gatultol sa tua. Siya na ang magahatag kanatong inugpulong. Di ba mga hilagson? So diri ani nga chapter nga ato karon nga gipaambit, ang babae is nasayop na siya, no? So wala pa ni siya na butang diri nga nakakaon siya or unsa ba ang usa lang nga gidugangan ang pulong sa Dios. So gidugang. So dire padaan is sayop na. So taas naman mga galagson. Sa dason na anay parto. Ako ani siya nga panikamutan nga anay parto para nga mapadayon ni mga hilagson. Hinaot nga napumigam